is truly beautiful in the eyes of God. The psalm says, "A humble, contrite heart, O God, you will not spurn." This is what we must always remind ourselves every time we come to Mass. We need to humble ourselves, for we come before the presence of God. In fact, the entire sacred celebration of the Mass is suffused with the spirit of humility. Pagsugod nato sa misa, it has penitential rite. The priest invites us to have the right disposition. Brothers and sisters, let us acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. The readings usually remind us of God's mighty deeds and of man's helplessness and sinfulness. These are calls to repentance and conversion. In the prayers of the faithful, we express all our needs, humbly acknowledging and imploring God's merciful providence. And just before receiving Holy Communion, we say, "Lord, I'm not worthy that should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be exalted." Karong panahona, kneeling is becoming less popular. Daghan na gani dili mangluhod. Daghan tindog ra og lingkod ra. Dili nato nakita unsa gud ni kahulugan sa pangluhod. Pope Benedict XVI said, "The man who learns to believe learns also to kneel. And a faith or liturgy no longer familiar with kneeling is sick to the core. Kneeling is the most vivid expression of humility in worship." St. John Maria Vianney urges us to kneel during Mass. With what humility should we assist at Mass if we realize that our guardian angel was kneeling beside us, prostrate before the majesty of God? And so, giawhag ang tanan every consecration, mangluhod gud ta. Kay nganuman ang pan ug bino mahimong lawas ug dugo ni Kristo. Naa ta sa presensya sa Ginoo. We express our sublime humility as we adore and worship the Lord before receiving His sacred body. Minsan, pait kayo mulantaw na uban maglingkod ra god sa panahon o konsegrasyon. Mao na mingon ta kanang dili mangluhod tingali gi arthritis. O kuyaw pod wala kay arthritis, basin tagaan kag arthritis unya. Kay dili na ta kabalo unsahon god ang atong attitude, ang atong buhaton sa presensya sa Ginoo. In the Gospel this Sunday, Jesus gives us a lesson on the need to have a humble disposition, especially when we worship God. He uses the parable of the Pharisee and a tax collector, as a warning so that we may avoid the trap of proud people who were convinced on their own righteousness and despise everyone else. Makita nato ang Pharisee in the Gospel was a good man and highly respected man. The Pharisee was a very devout believer who committed himself to a life of regular prayer and observance of God's law. Ang problema lang, when the Pharisee prayed in the temple, he did not enjoy the favor of God. Ang sayop sa Pharisee is that taas kaayo ang iyang garbo sa iyang kaugalingon. He did not pray, actually, kundili iyang gud gipahambog ang iyang kaugalingon sa tubangan sa Ginoo. Sa iyang gibuhat, siyang nahimo, siyang pagtuman sa balaod, paghatag og limos sa templo. And pait pa gud, the Pharisee even judged and condemned others. Although he was a good man, he was far from God. Pride, garbo, is the worst capital sin, the root of all sins. And when pride enters the spiritual life, it becomes the worst of all. It is bad to boast about our money, intelligence, and social status. But it is much worse to boast about our own holiness and righteousness. This is called spiritual pride. Jesus has the harsh words against such people, condemning the holier than thou attitude of the Jewish leaders of his time. Thus, St. Vincent de Paul gives this advice: "You must ask God to give you power to fight against the sin of pride, which is your greatest enemy, the root of all that is evil, and the failure of all that is good. For God resists the proud." On the other hand, the tax collector was a public sinner. Ang mga tao kaniadto, they hated the tax collector. For them, they being traitor to the Jewish people, dishonest in his conduct. Kay nganuman ang tax collector nangolekta og taxes para sa Rome, sa Roman government, not for the Jew. And then during that time, ang mga tax collector, pakapinan pa gud nila ang ilang paninglon sa mga tao. If your taxes is about 100 pesos, then maningil ang tax collector more than 100 pesos. That's why they were hated people during the time of Jesus. But if you look at it, his prayers was more pleasing to God. He had the right disposition before God. He acknowledged the truth that he was a great sinner. So he dared not approach the altar. From a distance, he just bowed his head and said, "O God, be merciful to me, a sinner." He trusted not in himself or in anything he has done, but only in God's mercy. In his humility, he came to know the truth that God is full of mercy and love. As Blessed Giles of Assisi said, "No man can attain to the knowledge of God but by humility. The way to mount high is to descend." The way to true holiness is humility, ang pagpaubos. It is the most basic foundation of all Christian virtues. It is impossible na balaanon ka pero dili ka kantigong magpaubos. Makita nato halos o tanan mga santos na nga santos sila tungod sila nagpaubos silang kaugalingon. Kung kita moduol manggani sa Ginoo, kita unta kantigo magpaubos kay kita nagdepende sa kaluoy o gugma sa Ginoo. Mao na ang pag-ampo sa tax collector, mao na'y makapasantos kanato kung nga sa tubangan sa Ginoo kantigo kitang magpaubos ug dawaton nato na kita makasasala. Ug ang atong pagkabalaan nagdepende sa kaluoy o gugma sa Ginoo. Mao na, when you go to confessions, and most of us now, wala na'y mangumpisal, mao na panahon gani sa kumpisalan bayan, pila ra gud mangumpisal? Panahon karon sa Kwaresma, pila ra gud mangumpisal? Don't you know that confessions heals? Confession justifies and confession grant pardon of sin. Diya sa kumpisal, diya nato madawat ang kaluoy o gugma sa Dios kanato. Let us believe on it. We do not doubt when we are in the sacrament of confession and do not hesitate, never despair of the mercy of God. Kay diya sa confession, makita nato ang paglaom nato sa gugma o kaluoy sa Dios. The sacrament of confession truly help us grow in the depths of humility and the highest of holiness. And so, maningkamot ta every time we attend the Mass. As we once again before God's presence the holy sacrifice, let us learn to bow our heads in humble acknowledgement of our own unworthiness and sinfulness. Maghinaot ta ng Ginoo, tagaan tag kaluoy gugma aron kita mapasaylo sa masala. Ug unta mismo ang Ginoo nagpaubos siyang kagalingon diya sa cross. Kita unta mangaytag grasya gikan sa Dios na kita kantigong magpaubos. You know what? Whenever we enter the church, ang uban dili nagakantigong mo genuflect, manguros, mo na ma weekdays amo nang isarado ning pertahan dire kay uban tagadawin himuon agianan ang atong simbahan gikan na ng perta padulong anang perta, dili gani manguros og di gani mo genuflect sa atong tabernacle. And sometimes, in our Catholic Mass, when we enter the church, we dip our fingers to the holy water, pero pandemic man, wala man, ngano man? Because we ask the Lord to cleanse us in our sin to be worthy entering the church. And then before we go to our seat, before ta mosulod, we genuflect to acknowledge the presence of Jesus at the tabernacle. And then we pray. But wala na nato na buhata. Every time we dip our hands sa holy water, it reminds us that we are a simple person and we need to be cleansed by the Lord. Learn to humble ourselves and we will be exalted by God. Amen. Please all stand.